Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang piyesta ni San Lorenzo Ruiz de Manila ug mga kaubang mga martir. Mao ni si San Lorenzo Ruiz ang atong unang santos or santo dinhi sa Pilipinas, usa ka martir, usa kini siya kaamahan niya, murag pagkamatay niya murag 42 or 41 or 43 years old ba to, ngayon ana ang iyang edad. Gibiyaan niya ang iyang pamilya aron mo halad siyang kaugalingon dito sa Japan sa pagpaambit, pagsangyaw sa atong pagtuo. Gusto mong musunod ni San Lorenzo? Manday mo'y ayo. So mo ni ang atong hagit nga andam tang magpakamatay aron musaksi nga kita magtutuo ni Kristo. Uban ni San Lorenzo ug sa iyang mga kaubang mga martir, padayon tang magampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod ang pagkasulbad sa hingpit nining atong giantos nga pandemic, labi na dinhi sa atong nasod karon. Ang ato usab nga mga benefactors and donors nga nagtabang nato, labi na niining proyekto sa pagtukod sa kapilinha di Fatima nga unta madawat sab nila ang ila karong mga gihangyo sa Ginoo. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, sa among pag-alagad kanimo ihatag kanamo ang pagpailob sa imong mga balaang martir San Lorenzo ug mga kauban, kay sila nga gilutos alang sa kaangayan bulahan sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, muanhi pa dinhi ang mga mulupyo sa daghang mga syudad. Muingon ang mga mulupyo sa usa ka syudad ngadto sa lain. Simbahon ta ang Ginoo nga labing gamhanan ug pangayoon ta ang iyang panalangin. Daghang katawhan o gamhanang mga nasod, muanhi aron pagsimba sa Ginoo nga labing gamhanan dinhi sa Jerusalem ug aron sa pagpangayo sa iyang panalangin. Niadtong mga adlaw may napulo ka tawo nga gikan sa nagkalain-laing nasod nga mugunit sa sapot sa usa ka Hudiyo ug muingon, pauban na kami kay nasayod kami nga nag-uban kanimo ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Dios uban ka nato. Ang
sukaran diha sa mga balaang bukid. Ang Ginoo nahigugma sa mga ganghang sa Siyon. Labaw sa bisan unsang puloy-anan ni Jacob. Mahimayaon ang mga butang nga ilang gisulti bahin kanimo, o siyudad sa Gisiyon. Ang Diyos uban ka nato, nagasugilon ako bahin sa Ehipto ug Babilonia, diha kanila nga nakaila sa Ginoo. Bahin sa Filistia, Tiro, Ethiopia, kining tawhana na tao didto. Ug bahin sa Sion, miingon sila, ang tanang na tao dito kaniya, ug siya nga nagtukod niya, mao ang labing halangdon Ginoo. Ang Diyos uban ka nato, matngunan nila diha magpalista ang mga tao. Kining tawhana na tao didto, ug ang tanang mag-awit didto, diya sa ilang masadya nga sayaw. Ang akong puloy-anan, ana sulod kanimo. Ang Diyos uban ka nato. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mukayab sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya, ug nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto sa pagdawat kaniya, kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, mingon sila, Ginoo, buot ka ba nga mosugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi ug gibadlong sila, ug mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
usa sa mga dili kayo daling dawaton sa atong kasing-kasing o hunahuna kana gyung isalikway ta sa atong sa tao or mga tao nga atong gilauman nga maoy mutabang og mudawat nato. Nabang nag-expect ka ba nga siya maoy imong kasandigan panahon sa imong problema? Nya ang resulta hinoon isalikway na noon ka, daghan kay naghikog ana. Kamo okay ra na ninyo? Kanang asawa ka naglaom ka sa imong bana nga maoy mo atiman nimo nya ang giatiman ang silingan na hinoon. Ganahan mo na. Oh, anong di man mumutingog. Ikaw anak ka naglaom ka nga ang imong papag mama maoy imong kasandigan panahos problema, gitamparos na hinoon ka tungod lang kay namabdos ka nga bata pa. Imbis ni sumbong ka kay pertingguula kay wala sa katungaha sa imong tungatukhang nimo. Nya gitamparos na noon ka gikulata. Daghang ing naghikog ganay kay di na madawat. No. Muna si Jesus karon nagpakita siya og usa ka nindot kayong example. Padung na siya sa Jerusalem kay nahibaw siya nga patyon siya didto. Maotong nihangyo siya mga tinun-an nga anhaara ng usa ka balangay diha sa Samaria kadato agianan kay mo standby kog kadiyot. Gana bang makig-istorya lang unta ana. Oy kaning taga Samaria kay kontra Manila ang mga taga Jerusalem. Nya si Jesus padong mas Jerusalem ilang gisalikway wa nila dawata si Jesus. Mao to ang iya mga tinun-an si Santiago ug si Juan niingon nga pauwanan na tog kayo Lord aron mga matay na sila wa sa na nila batasan ana ba ingon si Jesus ayaw diha ay panghilabot ana nila dawata lang na nga gisalikway padayon ta niya ngano mang nakahimo man si Jesus sa pagdawat aning rejection nganong dili man niya lisod dawaton ang rejection ang pagsalikway kay bawo mo ngano maura ba niya itong dagkong problema karon dagko kay tagasto anis mga psychologist kana mga counselor bayad yun kay stress kay ko nagdepresyon ko ana ibig nga nung nakadawat man si Jesus wala mo kibaw ha tubag wa sa no parihata pulos sa tawa kay ba ato lang yung bana-banaon nganong nakadawat si Jesus tungod kay nakondisyon ang iyang hunahuna nga magpakamatay para sa tanan nagpakamatay siya para sa tanan nya maguol day kang iriji ka magpakamatay man kay ka para sa naanang tawhana anang mga tawhana nya maguol na hinong kag i-reject mao bitaw na nga inigkasal sa kanibitang banag asawa kamo ba laki ug babaye ba kanang kaslon mo namo unsa may inyong isaad diha nga gikondisyon gyud ninyo ang inyong nahuna nindot kay na inyong saad kana bang conditioning ba ambot og na kondisyon ba sa inyong nahuna kay mura ra ba sa gayaw-yaw lang wa sa nahuna unsa may inyong gikondisyon diha sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo maayo o dautan sa kasakit sa to sakit og kalipay sa kahamugaway ug sa kapitos hangtod ang kamatayon mobulag kanato from this day forward for better or for worse for richer or for poorer in sickness and in health till death do us part. Mao na inyong conditioning onya karon inig-abot na dito sa kaminyoon og tamparoson kas imong bana makigbuwag day ka og na kondisyon jud kag maayo mo ka kamatayon mangay mo atong gisaad kanni pa ba nga tamparos ra o di ba ana
Ikahibaw nimo bana ka ang imong asawa nangabit di ay ingka for better or for worse until death manggani kani pa ba nga buhi ra gida lang pare. Ang kuyo gidas pare. May lang kay si pare. Ana ba? Kung nakondisyon ka ana, di ka masuko, di ka maguol, ug mao na mulungtad ang relasyon. Dili mabungkag karon porti natong daghanang broken families. No, kamo wa pa mo diha mabroken. Na, sige, tubag. Sige na ba sa mong simba-simba nya di mo dawat sa bana, di mo dawat sa asawa, gibuwagan. Di abta ko'y gimisahan nga mga kuan ba grupo nga daghan day kay adto nga buwag sa bana, nya mga Diyos nun kay tanan ba. Nako, kumusta mang inyong relasyon sa inyong mga bana? Gipanguli na namos Ginoo pader. Nako mga naong biya ninyo. Gatuog yun mo makasod mo sa langit o wa mo'y maayong relasyon sa inyong bana, patay mo impierno mo. Bisag unsaon pa nyog luhod-luhod dinhi. Nya gadumot kas imong bana tungod lang kay nangabit, gidumtan pag imong kabit, usa lang gani katawo imong dumtan, wa na impierno na ka, duha pag yung kabuk imong gidumtan, perting impierno ha. Higugmaan na silang duha o, bahalag sila wa mahigugma nimo. Sama ni Jesus ba? Nahigugma ra siya sa mga Samarianhon, bisag wa mo kana gani higugma niya. Langit dayon. Anong di man mo muuyon sa akong gisulti? Mura man mo hinog na bugatan? Lisod yun kayo? Mao na si San Lorenzo Ruiz di Manila. Iyang gipakita nga andam siyang magpakamatay para sa tanan. Dili lang para sa mga Filipinos, apil pod para sa mga Japanese. Di lang para sa mga Japanese, sa tibuok yung katauhan sa Dios sa tibuok kalibutan. Pakamatyan ko ni. Maunang bisag torture siyang maayo, wa gyud mo atras, do na pagani siya gisulti nga porting ninduta. Tanawan ng iyang gisulti. Hinaot unta makamemorize taan bisan na lang i-paraphrase na lang nato. Ningon siya dinhi, I shall die for God, and for Him I would give many thousands of lives if I had them. Wamok sabot ato no? Atong binisayon. Ako magpakamatay para sa Ginoo o para kaniya akong ihalad ang akong kinabuhi bisan pagtagaan ko og 1,000 ka kinabuhi kun ugaling mantagaan ko ihalad gyapon ako nas Ginoo. Kita kusog itang manalipod sa atong kinabuhi. Di kita gustong ihalad para sa Ginoo sa atong isikataw. Pero si San Lorenzo, bisag tagaan pa siya 1,000 ka kinabuhi, ihalad gid niya sa Ginoo. Pasabot, bisag balik-balikon pa kog martir 1,000 times, ako nang dawaton. Maunay murag pinakaminsahe niya. Mao sa na ang mga asawa o mga bana. Sa inyong kaminyoon, mamartir baya gyud mo. Ako sa des, akong pagkapari, wa sa day ko mamartir, ka na bang masakitan ka ba? Kanang pasakitan ka or masakitan ka? Wa di mo ana day. Oy. Mga naong ninyo. Sus. Sa naong palang nyo daan, sakit na tanawon, oy. Nya muna imong sudongon kada adlaw. Sus. Nya kamo mga hinimbahon pagay mo. Labaw na tong inyo mga paris kinabuhi nga way simba-simba. Napagi inyo mga anak ng gawas porting tapulana. Sus, kanang kasakit. Mamartir ka, we. Kami sa di ay igtanaw nimo nga wa gyud kayo ikolekta. Martir sa kay dupan mo. Sus, binusas kolekta. Sige tagpamaligyag slots, minus kayo halin. Pero karon bitaw dako-dako na taghalin. Dako taghalin eh. Pila naman itong halin dire. Makapa dasing sa doy. Atong halin 21,849 na. Di ba? Nindot na kayo. Pero duha na lang ni kaadlaw. Karon pizza 30 i-close tanan ni. Napay nahibilin nga 7,651. Gahapon ingon man ko ato 1,000 challenge. 8 pa man to gahapon, 8,000 pa man to. Nako ingon di ba ingon ko gakinahanglan ra tag 8 ka tawo nga mopalit og tag 1,000 slots. Hangtod karon wa pa ni palit. Pero sakdi lang ni os-os masad kato ding namalit og tag 1 slot,
5 slots, 10 slots, di nios-os yun. O karon 7 na lang. So kinahanglan na lang tag 7 katag 1,000 slots. Kisay mo punit diha sa 1,000 challenge. Wa gyud si kung follow up sa akong mga text. Ni sakit na lang ako matag binasa wa gyud 1,000. Ningon tingnan nga suluha oroy pa diri kadako na nimong halin. Sige pud kag pangayo. Di man gud ni ato pagtiwas man unsa man pagkatiwas anang gitukod og dili ni nato makuha ang budget nga mao man ay giset nga cost of construction. Bisan pag moingon ka nga ay 3,000 slots na malay nahibilin. May mahuman di ito nga mao man ay budget. Di gito mahuman. Ato ginang bayro nun. Ay pag ato na lang ng paliton karon. Ngayon unya pa man nimo abutan kas kamatayon. Di na hinoon ka makabayad, hinoon sa imong tag ihatag. Kasunod lang na. Kaya makaabot pa day ka ugma. Karon yun. Tiksi dayon ko. Pader. Angkon kog 1,000. Katubitang ni palit nato dinig 2,000 slots. Inomdom ato takong i-announce 2,000 slots. Karong adlaw nag-celebrate sila sa ilang 25 years in marriage. Atong iampo ha. Di lang ako ipailangan kaya di man siya gusto nga maibawan sila. Pero karon 25 years na sila sa ilang kaminyoon, wa sila'y anak. Wa hatagis Ginoo anak, porting buutana. Active kay sa simbahan. Muna dili man ni sila dato, matawag raman ni nato sila middle class, pero nipalit og 2,000 ka slots. Ato kang pakpakan Ginoo tungod ani. Iampo nato na sila magpadayon sa ilang kabuutan ug sa pag-atiman sa mga daghan kay mga tao labi na gyud sa ilang mga sakop diha sa ilang negosyo. Grabe kay silang mupangga sa ilang mga katawhan, sa ilang mga trabahante. Yano kay silang kwan. Kagabi ako to silang i-congratulate nako kay magpamisa lagi sila karon. Ako lang gining special mention. Di man jud ko tig-mention dinhi og pamisa pero kani i-mention ko ni ang ilang pamisa nga nagpasalamat sila sa ilang 25 years. Kay kuyawan man ko mag-mention ko dinhi sa kana mga pamisa kay moingon sa nang uban niya kami sad pader i-mention. Ako sang ingnon palit sa mog 2,000 slots. Ako mo i-mention. Abisag 1,000 lang. I-mention ta mo dinhi. Basta mo palit mo ana 1,000 slots. So mo gini special gini nako silang gi-intention niya ako silang giingnan kagabi nga kana ganing congratulations ugma i-mention ta mo sa akong misa sa ayaw lang taong amungan pader nako lagi di lagi inyongan ang inyo lang gibuhat sa simbahan. Dili wa sila mo palit og 2,000 slots para aning parokya nga akong giatiman kung dili para sa Kapilinha di Fatima nga atong gitukod sa Archdiocese. So ang ilang gugma wa nako wa sa akong parokya kung dili sa simbahan. Pagkanindot na kinaiya, no? Nya wa to gahig anak. Nganong wa man tagaig anak sa Ginoo nga naa man sila ikagasto, mga buutan sad kaayo, maampuon kaayo. Ni ano'y mga buangon nga way gikagasto, gapusot-pusot ang anak, lain-lain pag yung amahan. Maka suot lang kadiyot sa hagunoyan, igawa suka-suka dayon. Ni ano'y pinahimutang suod sa 25 katuig, gipangkapoy na lang tingali ni sila, wa ginoon. Nagani uban gapalaygit na, na uban porting pamasok anang ayudi, siging inom anang pills, ni ahinoy siging luhod sa Ginoo, sige pag-atiman simbahan, wa tagai. Ngano man, kay ang Ginoo ra gyud magbuot. Dinhi nato makita unsa ang gahom sa Ginoo nga dili gyud pariha sa atong masabtan. Pero nakaanak pa sa dislag 12 kabuok, siguro gyud kong di gini mo palit og 2,000 slots. Di gini mo palit. Ambot kaabot baka 1,000 slots. Maglisod gani tingali sa 1 slot. Labi nagbadlis na mga sipon na mga anak. Wa na kay kabuta nga kapalit og diaper. Kinsa pag mo palit og 1 slot? Matanawa, way anak.
Nakabenepisyo ta. Nakabenepisyo ang simbahan. Kaya nga naman, bisan pagwa sila tagaig anak, maghilak gud in taon kuno ning asawa. Katubang bag-o pa silang minyo ba, mga first 5 years, 10 years ilang marriage, nigabot in taon sa iyang monthly period, maghilak siya. Lord, wap agidi ay, ana. Pero karon nakadawat na kuno siya. Ana. Niingon ganito, magsabot sad mi pader, basig among punan ang among gipalit og slat. Ingon ko, uy, ayaw in taon kay dako na kay mo gipuno, pero sa akong kasing-kasing, puni. Pero bunga lang sa intaws delikadisa. Ay, ayaw na lang. Ay, kay dako na kayo ninyong gipalit. Pero pugsunon kay dali. Kaya kumadag pugos good. Dawat naman sa pugson. Pero kana bang nag-uros-uros ang ilang gugma ba? Ana, kanindot ana, naamo anang gugma ha? Nag-antos ba ni sila? Porting antosa 25 katuig paabot nga tagaang tugahag anak. Pero wa gyud magmahay sa Ginoo. Gasigi na og higugmas Ginoo. Mao ni ang klase sa gitawag natog bloodless martyrdom. Ang pagdawat bisag sakit sa kabubuton sa Ginoo ug pagsunod sa iyang gidiktar kanimo. Mupalit kag 2,000 slots. Wa di kay gastuhanan sa inyong negosyo, sa imong mga pamilya, sa imong mga kon. Wa di ay. Pero nganong ila man ning gigahin para nis Ginoo kay gitagaan sa tingali sila ug masubra pa kaysa ilang gikinahanglan. Wa sa di sila magdanghag, gatan-aw sad sila sa kaayuhan sa ilang pamilya, sa tanang tao nga ilang gimahal. Apil na ang simbahan. Ingon ani ang kasing-kasing sa mga santos sama ni San Lorenzo Ruiz. Wa magtan-aw sa iyang kaugalingon. Wa ba ni sila kasakit? Dugay-dugay naming suod ani nila. Mga siguro mga 14 years namin masuod. Grabe kayo ang kasakit ng ilang giagian between them sa iyang bana o asawa o sa ilang negosyo o sa ilang pamilya in general. Daghan kay silang kasakit. Hastas pag-alagad nila simbahan, mag-agas ilang luha kay naa sa mga kauban sa simbahan nga ilang gialagaran nga mga yawanon sa kaigbatasan. Abisan din ini aman dugod din higot. Lingian na imong tupad. Awa. Muagas luha ni mo anay. Ug imo ginang unungan, ay muagas kid imong luha. Hinawayon man na kayo. Kana magsalmo ka dire, nya masayop ka. Na may mingon, na tuga-tuga biya. Makadungog ni ang salmista, agas din ning luha. Way siguro moingon ni biyaan ko na, unya lang ko balik ug wa na nang paria diha. Hinawayon kay tanan. Ang pari sa dito sa wa sa dayo terno okay ra man kay relasyon kanindot ana mo kanta layo ra magyani akong tingog pero ang akong punto kamao ba kang mohandle sa pag-antos i-kondisyon ang imong hunahuna sama ni Kristo nga magpakamatay ko para sa tanan alang sa kaluwasan og imo ning buhaton ang imong commitments in life ma-married life man or dinhi man sa simbahan or sa imo bakahang pag-alagad sa imong mga silingan mo padayon jud ka hangtod santo di jud ka magmahay di jud ka mo atras kay nga naman kondisyon ko nga ang finish line ani mao ang kamatayon katubitang sigihan ko dinig atake atong mga niaging mga katuigan ba tuig pa mo day sige kog atake sa ako ra sa mga gimahal nga mga parishioners sige jud kog ingon pakita na ko ninyo ang akong gugma ninyo maging sino man kayo mamahalin ko kayo forever. Yan, itubag na ba sa doong text? Sana all. Nitubag sa go text. Dito text. Gipost bang ko sa Facebook. Nganlan pa ko tambalos-los. Nganlan pa ko hingwarta. Nganlan pa ko bisag unsa na lang. Pero sa akong kasing-kasing niingon ra gyud ko, I will prove to you that I will never change my love for you. Wa mo to? Sige, testing Ginay, mamarog na ta. Mga igsoon, isip hiniusang katawhan nianing bag-o ug tunhay nga kasabutan, mudangop kita sa Dios uban sa pangama ni San Lorenzo Ruiz ug mga kauban
ug muingon kita, mahigugmaong amahan, dungga kami. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa tanang Pangulo sa simbahan, sa tibuok kalibutan, nga ang Kristohanong pagtulunan, ilang mapatuman aron ato usab kining matudlo ngadto sa uban, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa tanang midawat sa katundanang pampubliko, nga dili sila magpadala sa gahom sa dautan, hinuon mo alagad sila sa uban, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampuson ta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga nangamatay, nga makakita na sila sa masanag nga naong sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, dungga kami. O Dios among amahan, imong gitugyan si Jesucristo imong anak, alang sa among kaluwasan. Himua usab nga madawat namo ang mga grasya nga among gipangamuyo, aron kami makasunod sa imong gugma ug kaayo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugbino nga abot sa yuta, tuginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsa ka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapusalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nangamuyo kami, tanawa nga mapuangoron kining among mga halad,
Aron kami nga nagasaulog sa pasyon sa imong anak og linamdagan sa panigingnan sa imong mga martir San Lorenzo Ruiz ug mga kauban, makaambit niining misteryo dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir si San Lorenzo ug mga kauban sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, Si Kristo na banhaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon, apil na sadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios,
uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, kanila ni San Lorenzo Ruiz o mga kauban, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita, pagsangpit sa tong langitnong amahan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kalui kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kalui kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulang aron ka maluwas, kalapasan kadautan sa taong gipapas, pasay lugugma ihatag sa Diyos.
Magampo kita. Ginoo, itugot nga kaming nakakaon sa mahal nga lawas ug dugo sa imong bugtong anak, niining paghandom namo sa imong mga santos Lorenzo Ruiz ug mga kauban, magpabilin pagpuyo diha kanimo uban sa makanunayong gugma, aron gikan kanimo mabuhi kami ug nganha kanimo makapauli kami. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Kanibang pagtuo nga andam tang magpakamatay para sa atong gituhuan nga mao si Kristo. So, atong update sa Mother Mary's Healing and Deliverance slots para sa pagtukod sa atong kapilinha di Fatima. Ang total nga nahalin ning abot na og 21,849 slots. Pakpak sa Ginoo. So 7,651 slots na lang ang nahibilin. Nya mo ni ato ning suwayan kono og 1,000 challenge og naabagay mo punit ani. Pitura ka mo palit og 1,000 slots, ugma hurot na ni. Lipay na yung birhen. Nya unsa man to'y promise sa 1,000 slots, mawa ang imong kasakit. Healing and total healing and deliverance. Sama ni San Lorenzo Ruiz, makaingon gyud ka, bisag tagaan pa kog 1,000 ka kinabuhi, andam lang gyapon kung magpamartir.
grabihan ang kalipayan, no? Kanabang wa nay kasakit nga makawagtang sa imong gugma o kalipay. Mao nay madawat sa mupalit og 1,000 slots. Taga. Ora mamog tan-aw nyo na ako gabugal-bugal raman ko. Tinarong sa taon ning ako San Lorenzo naka-experience ba yan So, padayon tang magampo alang sa kalampusan, umaabot nato nga pagsaulog sa atong kapistahan sa segunda patron, labi na gyud sa atong umaabot nga rededication sa atong simbahan karong Oktubre 9. Iampo nato nga maayo ang sitwasyon, labi na gyud sa atong talahorong Arsobispo sa Sugbo nga mo'y muhimo ni ining maong dedication, si Archbishop Jose Espalma, nga mag-ayo lang ang atong sitwasyon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.